na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Ay na pagbangon. Gidad na ti kag pagkaon din ni Skorto. Anhita din hitibok adlaw karon. Unsa? Og wa tay laing buhaton din ni. Gawas sa paglipay, Justin. Oh. Pahimos lang tang higayon. Nga kita lang to ka din ni. Wa si Granny. Og mapamang ko na siya makauli. Kaya dalingaw pa siya shopping. Oh, mao ba? Hey, nakabantay ko ni mo ba? Ewan sa man ka. Muna maka-guilty sa itong kipuhat. Ha? Oh, kuan. Unsa man? Doon nakabay gitago na ako. Please, sultihi ko na love. Pagpakaroon ingnon ra man kahaning nga itong gibuhat. Depende. Ha? Unsa? Ayaw ka bala ka. Kanahimuot mo kung maayos imong romansa. Doon na kay bonus na ako. Unsa man imong bonus nako, miss? Oh, love. Kinahala ma-practice ka sa pagsangkit na ako glove. Unsa man imong giingon nga bonus? Atong i-extend na nga itong mga nabuhat. Ha? Mahimo nga. Punan na to duha ka simana ang atong relasyon. Ang atong panag-uyab. Ha? Pero, miss, miingon biya ka nga. Nga unsa, Justin. Nga komedya lang ni nahitabo na to. Ha? Dili man tingali ni komedya. Kay kitang duhang ni bati og katagbaw sa tong gipuhat. Miss, Relax lang. Mura man hinuon kag minyo anang imong reaction. ha? Oh, ulit ako magit ka. Oo. Ulitaw ko. Unsa magyud kay akong buhaton ha? Aron magkapasaylo na si Carlin sa among amahan. Lahom gyud kaayo ang iyang kasuko kang papa. Pero nahitabo naman ang tanan. Wa na'y mahimo pa aron mausab ang dagan sa panghitabo. Dili na mabuhi ang among inahan. Bisan kung mamatay pa si papa. Ganong ingon ini man katiga ang kasing-kasing ni Carlin. Ano man? Uy, Alis? Oh. Nga nung nagilag man ka. Naaman ka diha, Noy Timoy. Kanina na kung nagbantay ni mo eh. Magulaan ang kikagnaw. Ano man ka? Oo, aran ni kaso, Noy Timoy. May gamay lang nga problema. Day, magamay o madako. Parehas na problema. Pero, matag problema, doon na ginasolusyon day, Alis. Basta ayaw pagpakawas paglaon day. Pero matod pa, kung doon na tayo problema, kinanglan nga ato ganang ipahungaw day. Kay mag-umido ka na sa ilawom sa kasing-kasing. Ug mahimo ka ng sakit kung magpalabi ka gunahon na ini. Musang ko na noon sa depresyon day. Mao nga ang uban diya nga dunay problema. Madepres. Dayon maghikog. Dili na mahitabo na ko, Noy Timoy. Dili mahitabo maghikaw ko. Kanagin day. Ayagig doon na anang hikog-hikog sustan. Kaya sigurado ko nga adto tugpas kayo sa imperno na day. Nahibaw ko ni anak ni Timoy.
dakong sa ang paghikog. Ug ang makahimo sa paghikog, mao lang kadtong wa makaila og Ginoo. Kadto lang nagsalig sa ilang kaugalingong pagsabot kung unsa ang kinabuhi. Laon man sa day kang manulti day. Nakaton lang sa kinabuhi, noy. Tungod sa kalisod ug sa kabangis sa among amahan. Oh, alis. Pero, gisalig na nako sa Ginoo ang tanan, noy. Siya na ang bahala sa akong kinabuhi. Tuod. Kisabi malimos na itabo ninyong kinabuhi yun ng panahon ay. Tuod, kumusta mo yung manghod mo? Kita gito nga niya, day. Dili lang tabaghis ko sa nangagi, noy. Kalimta na lang nato ang akong manghod. O, unsa? Uy, anong di man taon ka gustong mag-iskot sa manghod mo? Dili lang una, noy. Sakitan pa ko maguna-una sa nangagi. Ikaw gat, sakit od kayong labason tong hitabo Husto na, noy Timoy. Ilubong lang una nato sa kalimot ang tanan. Gusto ko maguna-una sa umapot. Sa kalampusan sa akong pangandoy. Mayo. Sige, sige. Kalimtan na natong nangagi. Nga nga pala. Miss, love, ay na lang ko, humiti. Pasagdi lang gud ko. Ganahan mo ko mo silpi ni mo. Swerte ka nga ako ginig-silpi ni mo. Sa tanan akong uyab, ikaw ang espesyal. Uyab? Yes, uyab na ta. Kay doon na namin nahitabo na to. Love, di ba to sekreto na nato ang tanan, di ba? Oo. Ato rin yung sekreto. Pero, mas ganahan ko nga mahibawas lola ini. Pero, di lagi maayo nga may bawin mong mami Carla ini. Sa atong gibuhat din Mao nga, dili ni mahimong mahibawan sa imong lola kay mo report gid siya sa imong mami, di ba? Ayog ka bala ka. Dugi na wa magtagad si Granny ug si Mommy. Unsa? Ay nga naman. Inahan og anak man na sila. Anong nagbungol man sila? Ambot lang. Nga na di ay, dili di mahimo mag-away ang inahan og anak. May mo man, pero kuan, kinahanglan magpaubos ang anak sa inahan o sa amahan. Basta ako. Dili gyud ko ganahan mo nagtingog ni Mommy. Labi na kon musubra na siya. Ayaw pagsukol sa imong mami Carla. Love, Okay. Basta ikaw musulti. Espesyal ka na akong boyfriend. Oops. Kita ra mahibaw, ana. Wa din ni si Lola. Mito siya nga uyab ta. Pero wa siya mahibaw nga may nahitabo na nato. og aron di siya magduda, mubalik na ko sa akong kwarto. Ay, unya na. Ha? Kiso na ko. Okay, sige. Kausa lang ha. Bahala mo. Puslan mong napasa na. Musawang na ko. Justin! Mao din yung gusto. Justin! Kilok! Naon sa mako eh. Yan umaran makugikulpaan og maayo. Unsab kay nahitabo ni Justin. Uwa ba ka sila madisgrasya si Miss Mara? Ha, Kinuo ko. Uwa lang untay nahitabo ni Justin ug ni Miss Mara. Ang hako lang. Kung nadisgrasya sila, unya uy nakabangal nila. Kibaw ko. Karan pa ko malingaw og sama ini. Ha?
Unsa man ang nakapalingaw nimo? Ikaw. Ha? Miss Mara, duwa-duwa ra biyan ning ato ha. Ikaw ra biyan nag-ingon nga. Lingaw-lingaw lang niya itong gibat. Kalingaw-lingaw raman pitaw ni. Ayaw ka bala ka. Mabulahan ka kon. Ako ang imong mas daddy. Ha? Huy. Ayaw pang uyab og lain ha. Samtang nalingaw patang duha. Oh, Ayaw ka hadlog. Pulos kalipay ako yung hatag ni mo, Justin. Pulos rakit kalipay. oh, Promise na nako ni mo. Akong buhaton ang tanan. Malipay lang ka. love. Justin, ganahan magod kayo ko ni mo. Oh, Tinuod pa to. Muna pa uga. Ikaw nang lalaki nga akong gipangita. Ikaw lang ang nakatagbaw na akong sama ini. Power kayo ko. pero di man ni dumalayo ng atong gibuhat. Nga naman. Doon na kailaing babae nga gustong panguyaban? Oo, doon na. Well, kalimti na lang siya, Justin. Usa. Kalimti ang tinampapay. Nga ganahan ni mo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!